Makapuso, alang kini sa mga beneficiary sa Pantawid Pamilya Pilipino Program. Ang Department of Energy nagpahimangno o nagpahinumdum sa tanang konsumidor sa kuryente ng mga 4-piece beneficiaries sa DSWD Lukup Nasod nga muparehistro sa ilang distribution utilities aron padayon nga makapahimo sa diskwento nga alang sa mga lifeline consumers. Base sa DOE nga sugod karong buwan sa Agosto, katong wala makaparehistro ngadto sa ilang distribution utilities, walay makuha nga rate discount sa bayranan sa kuryente. Sa talaan sa Energy Regulatory Commission kun ERC nga gidusyo sa DOE, 1,816 consumers ra sa 24 million 4-piece beneficiaries sa tibuok nasod ang mi-apply alang sa Lifeline program niadtong Hulyo 10 karong tuiga. 31 distribution utilities rasab ang nakadawat og aplikasyon alang sa Lifeline program, samtang 110 ang wala gyud makadawat bisan usa nga ni-apply aron unta maka-discount sa konsumo sa kuryente. Ang subsidy na hasubay sa Republic Act kundi nakabutang nga Lifeline rates gihatag ngadto sa low income nga mga konsumidor nga nigamit og kuryente nga ubos sa 100 kilowatt hours matag buwan nga maglisod pagbayad sa tibuok bill.